siya dapat nga. Diba? So, hinay-hinay lang. See? So, na-remove na ang pita nga. Hugaw kayo na okro. Una ako mga molder. Si unsa na lang guys. Ako mga molder. So, ano din mo cellophane. So, honestly, pwede ang newspaper. Ay mong gamiton. Pero akong gigamit plastic cellophane. Kay dali ra kayo sa tangtangon. Dali ra kayo sa tangtangon sa imong lumahan. So, muna akong gigamit ang plastic cellophane. So, para siya. Maulay na siya. Ang pa ni step 2 ha, gibulad pa guys, dugangan pa ni siya coating, second coating, dugangan pa ni siya. So na siya, another one. Hinay lang. So, na-remove. Ng cellophane. Honestly, pwede gapon papel. Pwede ang papel nga instead of kining plastic cellophane, ang imong gamiton papel. Pwede ra gihapon. So, ano siya? Hindi siya kagaan. So, ingana na siya. Ingana siya kadako. Ingana siya kadako. Double coating. Para mabaga siya. Ibalibon. Kinangalan siya ulay.
Niya ko mga hulmahan guys. Step 2, imo nang ibulad nga natulog si Mother Earth so dahan kayo nagkatag pa pa siya mana siya akong humanan na ako na siya bulad guys, humanan ako na siya bulad, so ready na siya for step 3. So may akong molder ini siya ang bricks, maingani din siya pero nadaot siya guys, kinahanglan pa nako siya ay second coating. Okay na ang iyang dire strong na dire na lang yung mag-undergo pa siya step 3. Ayun. Let's see guys.